Gidalit sa SED Marketing, ang tigbuhat sa Panyawan Herbal Capsule, Panyawan Herbal Capsule with Mangosteen, Panyawan Liniment Oil, Celebrity Beauty Soap, ug New Celebrity Kojic Soap. Ani kining tulumanon. Ermitanyang Bruha, sa lain na usab nga sugilanon, mihilak na si Fanny. Gigugmata ka, ma'am. Bisag pobre ko, pero buhaton ko ang tanan aron malipay ka. Tibos nga gugmang ako ikahatag nimo. Akong gugma ang mangitag pagi, or mahatag ko nimo og karuhay. Ni ay akong tubag sa inyong balak-balak ay pagtagsa mo. O era, mga musimos, mga kakatuka. Wa mo'y katungod nga mahigugman ako. Mahimong muhawak mo nako, pero dili sa aping, kun dili sa akong lapalapa. Palayon ako! Dili ikaw nga akong kikinahanglan. Ako ang imong gigugma, dili pa. Bisag wa ka pa musulti sa kong atubangan, pero nahibaw kong naipog ka na ako. Si Pani lang akong gigugma. O patay na siya. Busa, patay na sa mga akong gugma. Wa mamatay si Fanny. Ning ako rin an. Wa ko maginahanglan mo. Palayo! Dunay bati sa may sapa. Malipayon sila. Gamay ilong dakog. Usog nga. Husto na! Husto na! Pasig kanta niya! Tabay ko mahibalik sa kani! Dili na ka na mahimo kay patay ka na. Buhi ko! Wa ko mamatay! Buhi si Fanny! Patay na si Fanny. O dili ka si Fanny. Ikaw si Panyan. Hala! Milak na! Milak na! Milak na! Mihilak na si Fanny. Angay ka ba di ay malipay kung dunay tao nga mag-uol? Sukwahi ba di ay ang pagtulunan nga atong subayon nga kitang tanan, mugna man sa labang makagagahom? Mga higala, pamati kining sugilanon. Mihilak na si Fanny. Gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Sinuat ni Ray Boris. Direksyon Alan Gulyat Nagurda. Dalit kaninyo sa maayong kabubuton sa SED Marketing. Pakinggan natin ang isa sa natulungan ng SED Panyawan Plus. 2019, balik-balik ako sa ospital. Hindi lang nila napapababa yung BP ko. Kasi mahilig ako sa mga herbal-herbal iniinom. Yung nag-deliver noon dito ng Panyawan, ni Sid Panyawan. Trinay ko ng isang buwan, minom ng ganon. Minomonitor ko yung BP ko. Bumaba naman na siya. And pinapablood team ako nung BP. Normal naman lahat. Jennifer Manalis. Taga rito rin din, ng Buongan Santo Tomas. SED Panyawan Plus. Gawa ng SED Marketing. O karon na niya laing sumpay ning atong sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitanyang Bruha. Buhian gyud. Maayo ka ako gini ka dagkuki mo. Dako kay kupi mo dawat ini Sir Felipe. Ug ikaw dauban ti ka. Bibi. Gawas nga bati kay kagnaong ungo umsad ka gabi. Tataw ta magsilbi ng imong gahom. Sunugon ta ka drip. Ayaw! Drip. Ayaw! Ano naglugnot na oy. Bibi. Ta. Ko ka lagi. Dre. Gae di kas puros ka hoy. Kay ari ti kadauban drip. Drip. Ay! Magkinian mo! Nadakpan kita kong ungo! Dito bagay ko ninyo, mi! Sunugon ka ni!
Sige. Tabangin ko na yung gapos ini, be. Dali. Ingon Ah. ko si Sir Felipe, nga kung madakpan na ito ni babayana. Ato dadon nga ito niya. Ala, Ato di na. ni Ritsoon ni Dablay. Hilo mo, oy. Di na Mr. Dadon pa nato ni, oy. Ingon mo ko si Sir Felipe. Mo'y nagdag samok din, he. Pues, hipuson to, ni. Sige. Kapusan ninyo. Tabangin ko. Dili. Rinan. Buwis niya! Huwag may katungod na mapasakit niya! Si way katungod. Gisugo ming sir pagdakop ini niya. Naghago maganibig gukod ning ungo. Nya karon pabuhian nimo. Usa ko karinan. Usa man. Naibog ka ni batignaong. Oh, Amo ning dauban. Ug di ka magkapugong namo. Lando, bisag kinsa na to. Huwag katungod na mapasakit og tao. Huwag katungod na mapatay og tao. Bisag kinsa na to. Huwag katungod na masirot niya. Labaw sa tanan. Huwag tayo ebidensya nagkasaad ni babayana. Uy. Rinan. Ako na isaligan ni Sir Felipe Katuban. Ako na matawagan yung kapatas. Busa, tumahan ako ninyo. Buhi ka na babae. Ako na pagbuot. Ug ako'y manubag sa itong agaon. Alam. Kalit si Midagan noon to. Duk na ninyo. Ayaw! Pasag di siya magkapanayo! Pasag din ninyo! Salamat. Layo na ko sa mga sahop. Wala ko nila kukda. Gipugan sila ni Rinan. Kada-kada kay kuluwasan ni Rinan. Sos! Karaan! Wa na'y lami ng iging-iging. Karaan na paniyang. Hapit ang tanang mga saop na suko na nako. Gusto gani ko nilang sunugon pero napugngan sila ni Rinan. Makita ko ang tanan. Nakita ko. Ilabin na sa mga mahitabo kanimo. Ako ning balik-balikon pagsulti nimo. Aron dili ka kanunay masayo. Dili mo na mahimong supakon ang nahitabo na kanimo karon. Ang gibuhat mong paguba sa nitso. Ang pagpaila mo nga ikaw, si Fanny. Og ang pagduol mo sa imong mga ginikanan, makadaot kanimo. Unsa man ay gusto nimo? Magunsa man di ko? Hangtod sa hangtod na lang kong ingon ini. Mamatay na lang ko nga bati og naong. Og magig-uban nimo hangtod mamatay ko. Dawata ang tanang ay tabo kanimo. Og ang pagpaubos, maoy mugiya kanimo aron mahibalik ang imong kalipay. Timan paniyang ang tinuod nga kalipay dili mo makita sa kabangis. Imo kanang maangkon pinaagi sa paghigugma sa imong isikaingon.
Sabta ko rin Nganong gibuhian mo ang babae nga nadakpan sa mga sakop. Sir, Pasabta ko kung nganong imo kinigibuhat. sir, dautang lang tuyo ni Lando. Gusto lang patyo ng babae. Gusto nilang sunugon. Oo. Sir, dili magkatarungan nung mapatay tagtao. Kung doon ay diferensya sa auto katababayana, dili siya angin pasagitan. Hinoon, angay siyang tabangan. Ato patambalan. Wa ko magsugo nga sunugon siya. Ang akong giingon nga dadon sa akong atubangan aron silutan, mabilanggo tungod sa pagsamok-samok ug pag-among-among sa lubong sa among anak. Si Fanny, sir, patay na. Naibaw kong sakit ka na para ninyo. Kay ginikanan mo. Pero ako, sir, bisag wa ako'y labot niya. Pero sa ama ninyo, gisakitan sa ko. Huwag ka ng babae, nga bati og naong, wa ako maglagot niya. Bisag ilan siya naong, pero nagkatabang siya dako. Usa nakatabang? Ha? Diin siyang dapit na makatabang. Tungod niya. Murag buhi pagyapon sa Senyorita Fanny. Unsa? Lahi silang naong, pero ang iyang lihok, ang iyang sinultihan. Dako gikatabang nako. Aron ka doon ang buhi sa kong nahuna ang inyong anak. Renan. Kung kayo ay nakararanas ng paghihirap sa pag-ihi o kaya naman hindi mapigilan ng pag-ihi, pag umihi naman ay mahapdi at may sakit na nararamdaman, maaaring kayo ay may problema sa urinary bladder. Ang balisawsaw o UTI ay isang nakakabalisang karamdaman kung saan apektado ang ating imbakan ng ihi, daluyan ng ihi at pati na rin ang paraan ng pag-ihi. Ang impeksyong hatid ng balisawsaw ay maaaring makapagdulot ng komplikasyon sa ating kidney at atay. At kung ikay may problema sa balisawsaw, mabuti pang mag-SED-COGON capsule ka na. Ang SED-COGON ay isang uri ng herbal na kapsula na mula sa SED Marketing na napatunayang nakagagaling ng balisawsaw. Inumin lang ang SED-COGON 3 times every day at uminom din ng maraming tubig para malinisan ang urinary bladder. Panatilihing ligtas ang katawan. Tayo na't mag-SED-COGON Herbal Capsule. Sa COGON, katawan ay may tulong. Nganong misukol ka man sa atong agahon? Tingaling mapapanong kasi mong trabaho. Huwag hinong tayo makaon nini. Patay ta! Huwag ko masukol tayo. Naluilig ko sa babae. Basta, dili ko masugot nga ilan itong pasakitan. Unsa man di ay? Suot ba di mo atong batayog naong? Ha? Sa tanan din Murag ikaw ramay mulaban na ito niya. Ang tanan din naglagot. Nahadlok kay ungo siya. Pero ikaw, mulaban ka. Ano man, suot ba dito ni mong batig naong? Gusto ko siyang suulon tayo. Aw! Ako, malipay ko kung magkasuod mo. Mas maayo man ang tunay babae nga. Aw! Unsa? Suoro ni mo! Sabad na tayo. Sunod-sunod ka ng karaan ka komedya. Basta kinaluoy ko niya. Kangil adog naong adto. Unya, makigsuod ka. Ay, tingali dadon to ni mo din ha? Hoy, di ko mo sugot. Aw, kung gusto ka. Ayuhaw na to. Tambali itong mga dagkong butoy sa iyong naong. Tambali itong panyawan, liniment oil. Unsa tayo? Unsa tayo klaro ito? Panyawan, liniment oil. Pag ato na kos butikas langsod, nagpalit kos panyawan herbal capsule kung maintenance. Mingaw na ang tindera nga gawa sa panyawan herbal capsule nga tambal sa bisan unsang sakit na asa di kununay para pahamis naong makuwagtang sa mga bugas-bugas o mga sakit-sakit sa panit. Makapagwapa ko no. Mamaw na nga tambal itong batiw naong aron mugwapa to. Paliti dayon. Sige na, tambal itong iyang naong sa panyawan, liniment oil, aron mugwapa to.
Og, di na mahadlok ang mga tao. Naglikad na siya sa mga tao. Kadabaw na siya nga dagan ang mga saop nga nasuko niya. Ha? Aw! Natural! Natural nga dagang masuko. Kay, sadaan man siya. Hiyagod untang gubon ang nitso ni senyora pa, senyorita pa ne. Mao nang nagmatuod nga nakaingon ng mga tao nga ungo siya. Ug mukaon siyag minatay. Giwaw ko. Muinom masad ko din sa sapa. Naibaw kong dili-lipi ang tubig din pero wa ko'y laing kaimnan. Kapto sa kontihan. Isandaghan kong nakaon nga prutas pero haptos kihapon. Lahikit ko dunay kanon nga akong makaon. Pero wa man ko'y kapangayuan og pagkaon. Wa naman sad magdaog usab si Renan. Unsa to? Dunay tao. Murag dunay naghilak. Ining mga dahon si sagbot ang akong itambal ni mama. Aron maayo ang iya samad. Daghanon ako pagpanguha. Luoy kaya si mama. Dili na siya makubangon. Anong naghilak man ka? Hala? Asa to? Doon ay mitingok. Ayaw ka hadlok. Amiga ko nimo. Unsa imong gihilakan? Tabangan ta ka. Oh. Ha? Tabangan ko nimo? Kinsa man ka? Naka diha luya sa dakit? Ayaw pagduol din eh. Diha ka lang. Kay kung moduol ka, mawagtang ko. Ha? Nganong mawagtang man ka? Gamahanan di ka? Basta ayaw lang pagduol. Aron dili ko mawa. Sige na. Sultihi ko kung anong mihip ka. Si Mama. Mama, nasamad man. Natigbasan man ang iyang kamot pagbuga niya sa kahoy. Dako kayo yung samad. Ha? Hain man siya. Tuwara sa amo. Luya naman siya. Ay, waman matambali. Kawaman may kwartay ka patambal. Dako man ang iyang samad, God. Mamatayo niya si Mama. Nihilak siya maayo. Nahadlok siyang mamatay ang iyang inahan. Dili ko gusto mamatay si Mama. Ewaman ko laing Mama. Usaraman siya. Maluhay mo ko ni Mama. Kalain sa kong gibati. Mama. Murag kahilakon ko nagtanaw sa bata. Nganong may bati ko ingon ini? Nganong may hilak man kong apil?
Unsa man ka ang sunod nga mahitabo? Mahigala pa matia ang sunod sumpay ning sugilanon. Mihilak si Fanny, gisabak ning tulumanon. Ermitayang bruha, gidalit ka dato sa maayo kabubuton sa said marketing.